Sudlon ang outline, ang akong kaimusnan, ako sang sutaon ang full context starting from verse 1 taman sa verse 11. Amen. So, kabuti ko sa pagbasa ng mga igsoon, may tungod sa unang Korinto, Kapitulo 12, mga versikulo 1 ngadto sa 11. Amen. So, kini siya nag-isgot may tungod sa mga grasa ug dunay prinsipyong magbuot. Uno, karon kalabot sa espirituhalong mga grasa, mga igsoon, dili ko buot nga dili mo mahibalo. Dos, nasayod mo nga sa mga hintil pa mo, kanunay mong ginaldal ngadto sa amang nga mga Diyos. Bisan anus o bisan unsang paagi mo ginaldal. Tres, usa pay balon nako nga walay namulong diha sa Espiritu sa Dios nga himod. Tinunglo si Jesus o walay makasulti nga si Jesus Ginoo. Amen. Kung wala siya sa Espiritu Santo. 4.